Hello mga idol. Di ako daras ang kubo mga idol. Nagsugba ko isda mga idol. Isda mga idol. Nagsugba kong isda idol. Akong gitapan idol. Isda akong kuha ganiha. Akong gisugba kay wala pa ko'y paniud to idol. Gikuta sana si probinsyanong manginhasay. Kuta sana sa probinsyanong manginhasay idol. Idol ako nang gisugbag akong ka idol. Ayan ko mga idol. Isda. Gamay ko ka idol kay awahin ako punas. Mo ni karon akong kuha idol. Ito ko idol. Tasan ako idol. Idol akong kuha. Si probinsyanong manginhasay ni rampa ganiha sa dagat. Kay kuan nanginhas. Idol.